Maayong adlaw diya kaninyo mga higala, it's me again, Jong Avisya signing on. O karon mga higala si Mama Magpapa nagpasaka na pug lubi. Pakuhit mga higala ug mao na ni ang lubi nga nakuhit mga higala. Ug mao ni ang ilang banggiitang magkukuhit diri mga higala si Jokjok. O karon mga higala medyo gamay-gamay ra ang ilang maharbis karon ikumpara sa una. Gumikan kay ang ilaga po diri midagsa pod. Mga on na pug lubi dito sa ibabaw mga higala. Ug mao ni ang asawa ug anak sa manguhitay mga higala. Mga silingan nato diri si Rusty pud si Dudong. Nagbuka nagbutong mga higala, gusto na ni siya makaog butong kay medyo dugay-dugay pud makakaog butong diri. Ug mao ni ang lubi nga nani kataas ang ilang kuhit mga higala. Kuhiton ra ni mga higala. Wa nay uso kat-kat diri. O mora